manan so sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Robin. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ikaw na nga. Ikaw na nga ang hito. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Minglanilla, Cebu. Ang atong tatampo nagdasagan nga Ruben. Ma? Onak. Itamay mo bantay na ako. Si Papa Jeko ni mo. Di man nakaw siya tinuod nga, Papa. Ruben, anak, ayaw pagsulti, ana, ha? Bisan og dili nimo siya tinuod nga, Papa, pero mahal og pinangga kaniya. Nga mura na gyud kag tinuod niyang anak. Ayan naglarga, Ma. Aninang ka. Anak, inigdako nimo. Makasabot na ka kung nga anong gibuhat ni Mama. Ma, yan ang biyain ko. Anilang ka. Nak, sorry kaayo, ha? Pero kinahanglan nga buhaton gid ni Mama, nak. Dong, ikaw na lang bahala ni Ruben, ha? Ako na'y bahala niya, day. Ay kabalaka. Arin ako. Ma! Mama! Uy, Ruben. Uy! Bago na, hapsan di karon. Uy! Dukal pa man ko, papati ko. Usaman pa buo kag tubig ginit, aron mo bango lang ka. Mga sinina. Unsa? Kuya, nga nang kumagipalabanin niyang mga sinina. Namutag ko mo kayo ni. Niyag kamay pa ko. Yabi na ko bilangga ko niya. Itutukan niya minagas, Mama. Ikaw asang inuwan niya batasan. Okay, rami din ni day. Okay, salamat kay square tayo mo gipada, ha? Way sa payan, Dong. Ikaw na bahala ni Ruben, ha? Tuod na ba siya, diha? Oo, na. Ruben. Dong, dol din dong. Mag-istorya sa mama ni mo. Ma! Patag kag sumbong sa mga inahan, ha? Kung di ka gusto mo inaikanta ka. Dong, nak, kumusta man ka? Dito si kanang papajigo sa apin na ko pinangga kaniya. Musumbong di kas imong mama. Di mo ko musumbong ni mama kay wa mo ko'y cellphone. Magkastorya rami sa mama sa cellphone ni papajigo. Si mama na lang nako. Ha? Ang wa mo tag cellphone ni mama nako. Sige! Ngano na nawag man ka na ko gamit ang cellphone sa lain, Ruben? Nganong wa naman lang kamusulti sa imong tuyo, nako, kung manawag pong papajigo ni mo. Ma, dito man si papajigo. Di ko niya pinangga. Bunalan ko niya pirmi. Unsa? Ma, uli na lang.
ikaw pa uli na sa bahay, ha? Ayaw! Ha! Mauli mo pangita! Sumbong ka sumihan! Miskin mo imok! Maluwit ka ba? Kani ka sa sunod! Dili kay kiniri mahitabo ni mo! Sobra ba? Ha? Mulayas ka? Asa man ka? Bisag asa. Basta layo lang ko sa kong mama. Unyak mangita si mama ni mo. Paman sa tripakin ako. Kay kung tinood nga mahal ko niya. Di uli na ako ko niya. Pero wag man. Robin, Bahala na ni. Mamasim kong masudog trabaho. Pasing pa day. Nay maluoy na ko. Uy, kabata pa ni mo dong. Magkamao ka kang trabaho. Nay, sige na. Maluoy ka na ako. Puno naman ko rin sa kong karinderya dong, ay. So, may kamawaan mo. Kabaw ka maluto, nay. Kabaw sa kong mulaba. Mugas o plato. O ba? Ay, ano yan lang. Adto lang kasabay na ko, be. O sultikos ni tabo ni mo kung naunsa ka. O asa ang imo magikanan. Eh, ako rin si Mario, ikaw. Robin ko, nay Mario. Pila na sa katuig ang nilabay. Bisag di sa'yo na akong nagyan, pero pinanggagapang ko sa Ginoo, okay? Niya. Wa ko niya pasagdi. Og nakaya na ako ang tanang pagsuhay nga niabot sa akong kinabuhi. Bisag ako lang usa. Hello. Nay! No. Kuan ba? Kinahanglan na kang pawad ni sabay o pangitan na og laing trabaho dong? Sao na, ari naman ng puyo nga akong anak god, huban siyang pamilya. O di siya gusto nga doon ay laing tao nga masagol din sa mong primay. Nga dili na mo igunsa. Nakasabot ko, Nay. Og daghang salamat iha sa imong pagdawat nako dinis pila ka tuig. Dako kay kagtabang nako. Di ka makalimtan, Nay. Pag-amping ha kung naasa ka man pa doon. O akong iampo nga magkakita ka dayon og laing trabaho. Salamat, Nay. Ay, timing kayo kay nangita gyud ko mo bantay din sa akong tindahan. Tinood ka, ate? O lagi. Unsa man interesado ka? Sige, te. Pero nako'y concern, te. Unsa man na? Pwede ba ako makastay in din sa imong tindahan? Aha. Wa mo gud ko'y kapuyan. Ayaw ka balaka. Na ako'y gamay kwarto din para sa trabahante in case kung ganahan mo stay in. Tinood ka, te? O lagi. Salamat, te. Robin, spaghetti gilutoan ti ka. Salamat, te, Celia. Way kaso. Tuod. Asa man day imong kagikan? Unya, owa day kay ginikanan? Naman, te. Mahimo ba sultihan ko nimo? Mauni na hitabo na ko, te, Celia. Ay, kaguol ba gud is imong kaagi, uy. Lahi-lahi gud ay kaagi ang tao, no? Kay ako sad bitaw, 5 years ago, nabiyuda man ko.
Unya, wa gid may grasyahe bisag usa lang ka anak. Kanugon tino. Tingali ko na kay anak te. Swerte gid kayo kay sa tanaw. Matiman mo gid ka. Di para sa kumama nga gibiyaan ako. Pero nakasiguro kung mahal kang mama nimo. Di na tinuod eh. Kay kung mahal gid ko niya, kung naghuna-huna gid siya nako, dapat anda ipapangita na ko niya sa adlaw nga nilayas ko sa amo. O di ba ka niuli siya kung concern gid siya nako. Robin. Robin. Mana, Celia. Kung hatagan ako ni mo chance, akong ipamatuon ni mo. Nakaya ti kang mahalon na. Bisan pa man sa gintang sa tong pangidaron. Pero Robin, magkuwang ra kaayo ko nimo. Di man tingali basihan ang pangidaron kung ang kasing-kasing na mahigugma. Ngano? Wab de kay gugma na ko, bisan gamay. Robin. Kung mahal po ko ni mo, ayaw po nga mo kagalingon. Robin. Mahal sa ko ni mo, di ba? Oh. Kumao. Kita na. Sige. Pero, dili lang tingali na to isibya nga kita na. O ganun di man. Ikaw awaw ko ni mo? Dili sa ingon, ana. Dili ko gustong mauwawan ka. Tungod lang nako. Celia, mahal ti ka. Ug bisan kanusa, di mahimong ikawaw ti ka. Robin. Parang biro lamang. Mahal na ko si Celia, bisan pa man sa gintang sa mong pangidaron. Naiuban, maingon nga, basin, nangita lang ko og mother figure, tungod kay nagdako kong way inahan sa kong piliran nga nangyatiman ako. O posible daw nga nagtuo lang kong nahigugmagid ko ni Celia, pero ang tinuod, inahanong pagbati rigid ay ang akong gibati para niya. Pero para nako, mahal na ko si Celia. Bisag unsa pay isultis mga taon ako. Basta ako, malipahin ko sa mong relasyon karang. Dinin na lang ko, Dob. Dagang salamat, RMN. Mao kato mga higalang kaagi ni Robin nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga kalahan, ikaw na nga. Ikaw na nga magbibigay. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o tapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining talumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Rio, taga Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon nga nagsigi og sakit ang akong tiyan, human ko maoperahi tungod sa appendicitis. Bisag usa na katuig ang milabay. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Ag ng bayabas eh. Oy, Rio. Kauno mo sa guka ng bayabas diha. Kada adlaw na lang kasi kaon, anak da. Lami man ma. Hapit ang ganin mahurot oh. Oh, gapil sad ni mo kaon, liso. Oo. Basta matuon lang ma. Apilon maginako. Giingnan ti ka ha. Ayaw lagi nagkanahas ta ang liso. Kay lisod ka ng hilison. Kahi jud kay kag uoy. Da, bahala ka oy. Pa, dugay pa kamuman pa. Pag-ubay ko ni Sod. Naligo ko eh. Kasi araw na ko pa. Pagdali. Pugis na diya, Rio. Dali na ko. Hindi na ko kahulot ma. Unsa? Oy, kadali ra gud nimong kaon. Nagpaabot ng akong mga amigo. Magduwa mig basketball. Bag-o pa gani ka na magkaon? Di ba masa kumuduwa dayon ma, nag-abot dito. Bantay ha. Rio, ayaw gyud pag ginahi sa imong odong. Lagi ma. Ay, Hoy, anong ka? sakit akong tiyan. Ano man? Kay, Hoy, dili naman na. Hoy! Tungod sa sobrang kasakit sa kuntiyan, wala na gid ako makaya. O gidana lang gid ko sa ospital kay kakuya po naman kay ko sa kasakit. O gunya, Kinahanglan na gyud siya maoperahan, asap, kay may buto na ang appendix. Sige, Dok. ma, Mayo kay nagmata ka na, Rio. unsa na tabulog ma? Doon na kay sepsis. Unsa na dok? Resulta na siya sa ka-infection nga mikatag sa imong dugo. Ug ang nakaingon ni Ana, mo ang pagbuto sa imong appendix. Delikado ba ka na, Dok? Oo. Kay mao man ay hinungdan nga mo fail ang mga organs ni Rio. Mao to nga gioperahan dayon siya. Ug hatagan na mo siya og IV antibiotics and fluids para maoy mo fight sa infection ug mo support sa iyang organs. Ginoo ko. Magpasalamat na lang ta, ma'am, nga dadali siya og daha sa ospital. Kay kunwa pa, delikado gyud kayo. Sa Sakit kayo. Dadon ti ka sa ospital, Rio. Ayaw lang. Huwag kay pain reliever niya ma. Suwayan ako. Kung mawa ba ang kasakit. Kumusta naman ka, nak? Okay na ma. Nawa naman ang kasakit. Pero magbalik-balik lagi. Giing nang tabitaw ka nga dadon na lang ti ka sa ospital. Di lang lagi ko ma. Madlo ko. Basin og opera na sab kong balik. Nak! Sukad nga naoperahan ko tungod sa appendicitis. Mahadlok na ko nga mobalik sa ospital. O dili ko mobalik dito samtang kaya pa nako ang kasakit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa kay nakaingon ining pagsakit sa akong tiyan? Nga gitangtang naman ang akong appendix. Ikaduhang pangutana. Kinahanglan ba gid ay nga tangtangon ang appendix once nga mubuto na kini? Ikatulong pangutana. Naayon ako sa sepsis. Posible ka nga may infection na pod ko sa akong tiyan? O mubalik ang sepsis? Ikaw pa itong katapusan. Tinuod ba ng ilang gingon? Nga usa sa nakaingon ini mao ang pagsige na ko og kaon sa mga liso sa bayabas? O wa kay lisi? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rio.
Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ane na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga drug related nga mga problema. Probidahonong nataan mo bay? Kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa mabatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Alright, so ang atong magtatampo kanadlaw si Rio, 20 years old, taga Cebu City. May tungod kini sa iyang gipamu sa tiyan ba to? No? So, mga taga Cebu City, musta naman dahil si Mino Gabisay. Kumusta naman si brother ni Rio Abela, no? Musta naman ka, Brad? Wala naman kayo number ni mo? Diya sa Sunok, o mga Abilya o Avila family. Si Nong Bert, musta naman Nong Bert? How is life? O diya sa Labangon, ug diya sa Punta Prinsesa, diya sa Silyuna Compound, si Janet Sotes ug si Cora Bacos ug atong mga silinganan diha, no? Pare Leo Lauron, no? Rio ug si Marilucy, kumusta ang kinabuhi nato dinhi sa Cebu City? Mga taga Psycare, no? If you have psychological problems sa inyong pamilya, mga kaila, you dial 887-4232. Anay mo tubag ninyo sa Psycare psychiatric facility. May inquire lang kung saan ang buhaton. Ug diha sa atong Brotherhood sa Nicolas Health Center, no? Huwag tang mo tong lista sa inyo diha. Basta kumusta naman mo diha. Kay every time mo labay ko, mo babay. Okay, so going back to our sender si Rio, sumasan na bati na to sa drama, sa problema sa iyang appendix ba to? So, unang pangutana, unsa kay nakaingon aning pagsakit sa akong tiyan nga gitang naman ang akong appendix. O, kinamigong atong appendix, mura siya tunggoy-tunggoy. Labaw-labaw ba ni siya atong tinai nga diha, wagay klaro nga function ni siya nganong naa, no? Ingon na nga mong mga maestro sa una nga something to do with lymphatic drainage, mga na, pero wagay klaro. So, tungod kay tunggoy-tunggoy ni siya, ideally or normally naagi na siya sa atong right side. Pero kung naay mga kaso nga gitawag na retrocecal, ari sa pika side. So, mo nang kasagaran sa mga operasyon sa appendix diya sa tuo nga lower quadrant sa atong abdomen, na babaw las bugan gamay. So, mga hinungdan ani nga gitangtang may basig na infected na. Sible masudlan og hugaw, masudlan og uban mga intestinal parasite, masud hindi nakagawas. Mamatay dito, may infection. Ang kuyaw bayanan ng infection kay kung magkabuto magka-develop ang usa ka pasyente nga naani-ani og gitawag nato og septicemia. Unsa man ning septicemia? Usa ni siya ka infection sa dugo. Tungod kay sa dugo, posible nga mokatay ngadto sa all over the body. Kay madami ni sa pagdaloy sa dugo. So, mauna nga mo-decide ang surgeon, uban gani diyan, cesarean section o na ay abdominal surgery. Maingon rin mga doktor nga mura maglaiglutan, kahimtang ulain mag-itsura yung appendix, apilon ta na, pakapi na lang no? Uban da, cesarean section, na ay buy one take one nga appendectomy. Na ay mga kaso ingon ana, pero wako mo ingon ang tanang surgeon mo himo niya na, na ay mga kaso ingon ana. Sunod nga pangutana, kinahanglan ba gyud ay nga tangtangon ang appendix once nga mabuto na ni? Yes, balikon ako, kinahanglan tangtangon, ha? Kay wa mo po ni siya klaro nga function nga nang gibutang po ni sa Ginoo diha sa atong tiyan. So tangtangon o normal gyud ang atong panglihok-lihok bisag wa tay appendix, no? Ay kung labi na kung mubuto, balikon ako sa makausapa, mag-septicemia ang usa ka pasyente nga naay appendix nga ning buto. Biskay diha ra sa appendix side ang apektado na ang mga niburi nga mga organs diha sa atong abdomen. Not only sa abdomen but all over the body kay magdaman ang kagaw kung sa'y kagaw da pagdagan sa atong dugo sa atong mga blood vessels, no? Sunod nga pangutana, na
ayon ako sa sepsis. Maning sepsis, septicemia akong gingon. Posible ka nga mag-infeksyon na pud ko sa akong tiyan ug mubalik ang sepsis. Well, kinahanglan gyud kag saktong antibiotic ug kadugayon sa pagtambal pag-inom sa antibiotic. Kay kining sepsis o septicemia, infection man ni. So just like any other infection, mapatay ra ning kagaw ani depende sa klase sa kagaw pinaagi sa paghatag og antibiotic. So moingon dili po ko makagarantiya nga dili na mubalik kay kung pananglitag na ana po'y ingnon ta exposure sa mga germs, posible nga mubalik. Pero careful lang kasi mong diet, sa imong mga activities nga dili kayo ingnon ta risgo, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Tinuod ba nang ilang giingon nga usa sa nakaingon ani mao ang pagsigi nako og kaon og sa mga liso ug wala nihilis? Well, kining liso sa santol may arba na tunlon ay. Salamat ni Arthur Palangka, no? Ni Cherry, ni Brenda, paghatag niyong santol. Naibulol ko, nagkapaginig santol na sa balay. Nagkapaginig santol ng abot. Ikan to sa Sugod, Southern Leyte, no? Musta naman mataga Sugod, Southern Leyte, no? Lamat kayo, Art, sa mga Palangka family, sa santol nga inyong gipada diri sa amo. Tamis kayo yung santol. Niingon man to si Nonggin Hirona nga ayaw na rin, pananom mong santol rin. Dugay na mo nga, ingon sa may tanom dahil Nonggin. Isa ka ng saging, kadalira. O kalubasa ba, milon na mga mais, kadalira. Well, ngano nagahiskot mo kong santol, kaya kinay mo kong mga liso-liso, dako po ng liso santol, no? Masyat dito sa pindik. Kaya mga liso nga ginagmay lang, liso sa watermelon, gamay raman na. Posible nga, musyat na dito sa appendix. Nagkasyat dito, di na makagawas. Anton, nga mo ito siya ay maka-trigger, maka-hinungdan, nga nung magka-infeksyon. Kaya foreign body ba yan na siya? So, ini foreign body sa tong lawas, may cause some abnormal functioning. So, kung na ay liso dito, na ba liso santol nga gagmay? Nga, tamis, ninduta na bagitun doon, ay, di ni mo ma-describe ang kalami, feeling na may nagtuni mo sa santol. Galiso. Pero, kanang liso sa lumboy, mga gagmay, liso sa bayabas, na mga liso, masyat na dito sa appendix, mahay mo nang, di, mahilis, di man na mahilis, ngani, ugay mo nang edificate, kalibang mo nis kalibunan, kining liso sa bayabas, o santol ba, turok na dito, may mo nang dakong kahoy, o dili matuktok sa mga langgam. Muna ako ka-istorya sa imong problema Rio, dini sa Cebu City. Kung naay mga liso-liso, likay lang po, itutugod, kining liso sa durian, di man na matuon, dagko man kayo. Okay, so inaw ta kasabot siya kung pikar ni More, Rio, o ngadto sa libuan, millions kanaminaw sa itong programa kining akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, thank you very much. Kami ni Atty. Eileen Bathan, nga may matambak niyong mga legal mga problema sa makanunayon niyong pagpaminaw sa itong programa sa Arimen. Taas kita greeting din sa itong lugar. Assalamualaikum sa itong mga brothers and sisters sa Mindanao. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arimen. Daghang salamat o maayong adlaw.